Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. Na-ospital si Jaime? Ngano? Dana nga samad inday, oy, kay nagaino man og maayo samtang nagapaabot siya ba nga mauli ka. Hinungdan nga natumba ug naunay sa paghigda sa mga buak nga bilda. Unsa? Ang nakapaipagayon. Kay nanganti ka to si Sir nga magabayad ka sa iyang nahiaguman karon. Unsa? Nang Unsa na mo? Si daddy nimo. Tuwa sa ospital. Unsa? Oliver. Oliver, nahadlok ko. Oy. Everything's gonna be okay. Oy. Okay? Stop crying. Hala? Asang hospital karon si Daddy nang? Ala, siyalan magatung ako nakita ka ganina. Mura man og may dili ma. Oh! Murag lahirag yon. LR yon, lahirag yon. Gigakos ni Sir Oliver si Inday Daniela ganina nga naghilak. Unya, gihagkan pa ang tumoy sa ulo with pakapin nga hapuhap sa buko-buko. Yay! Murag lahir ayun katong liho kada. Kaya halos buya dili ka na sila magkadugol duha. Unya karon, may gakos nga pagkapinkis o hapuhap sa buko-buko. Murag may gubat gayod, ga umaabot itong balaya. Mabuto sa lamang kakudaan, no? Aron dili ako mapiksan. May ragyod nga may pauli una ko din human nga may nurse kay assign si Doc Jaime sa iyang amahan. Kay busy man sa kununugod siya. Di siya makabantay ni Sir. Kaya kung dito pa ko, unya! Mag-aabot kami! Na makasaksi utak ko sa pagpangisog ni Sir! Mas may pa din, kay hilong pa, walay ko'y kontra. Unsa kay may tabo karon dito sa ospital, inig-abot ni daydaan ni dito ro na! Ay! Diyan lang kakito, no? Manira na lang magkako sa gate, no? Ano bang nag-ung-ung pa man ko din, Ay, dili na ako magaluto. Ay, kanagkasiguro ko nga. Wala na sa mangaon. May bahaw pa man o may sudan pa sab. Kadto na lamay akong ipanihapan. I'm so scared. Don't be. Diba matud ko relax? Nyata sa ospital. Way buhaton nga daotan si Daddy nimo. Dili siya makabuhat og bisan unsa diha nimo. Ako na lang kang muadto niya sa iyong room. Unsa? Og pasagdan ka? No way. Tingalig mo sa mutpaw niyang iyang kalagot kung makita niya nga mag-uban ta. Naibaw na siya nga kita ang nag-uban. What's the use of hiding? Oliver. Relax, okay? Relax. Aron nga mga naog latag ikan din eh. Hey. Di ta man naog ikan din hining sakyanan. Hantod nga dili ko makita nga mikalma ka na. Unsaon? Close your eyes. Ha? Sige na. Close your eyes. Yeah. Then, una-una ang anak ko uban nimo. No matter what. Bisa nun sa may tabo, dili ti ka pasagdan. Oliver. I hope ang akong presensya igo na nga makahatag nimo og assurance, Danny. Oliver. Una ning kwartuha ang nahimutangan ni Daddy. Ako nang ablihan.
Nagtakilid siya nga nakigda. My God. Kanagang bandages siyang buko-buko. Shit. Dali. Kupot siya kung kamot. Unsa? Oliver, dili din eh. Hinumdumi nga itong kasabutan ka ganina. Fine. Giuna na kong lakaw eh. Ay. Kapuya din yung tago-tago tadi ayo eh. Sige miss, kami lang ulang magpabilin din eh. Taud-taud na di siya nakapahuay. Gitagaan og pain reliever sa doktor. Ingon man pampakalma. Sige na, ako ni bahala din eh. Pauli na lang. Ako ni mabantay ni Jaime. Unsa? No. Unungan taga din eh. Oliver, usara ka bante ang gialaw sa ospital. Bisa na. Ang tingog ni mo, hinahi. Kitang duhang mo bantay din eh. Ako na lang Di lagi. lagi ko musugot. Kung papauliun ko nimo, mamaulit ang duha. Anyway, may private nurse man nga gikuha si James alang ni Daddy. Sayang gibayad niya kung dili maserbisyuhan. Unsa? Kung magkalalis mo, ingon og sumay relasyon kamong duha. Dad? Go home. Unsa? Dad? Go home. Wa kay ikaalagad na ko din eh. No. Gusto kong mubantay nimo din eh. You don't have to. Si Daniela ang gusto kong magpabilin o banay ko din eh. Ako ang imong anak, Daddy. Ako ang ngayon nga mubantay nimo din eh. Let me serve you. Kung sa laing adlaw mo ka na isulti, murag mo to tingali ang akong luha sa paghuna-huna nga nahingawa ka na ko. But now, Dad. go home. Daddy. Nahadlo ka ba? Kamay buhaton ko kang Daniela. How can I? Nakakita ka ba sa kong sitwasyon? You think, makahimo ko sa pagpasakit niya ning akong kahimtang karon? Dad. Di pa kita sa ospital. Do you really think nga buhaton ko ka na? O sa pagtuo mo na ko, Oliver? Why delikadisa? Dad. Lakaw na. Biya na. Oliver, sige na. Ayaw ka balakan ako. Oh, mabala ka. Siya? Mabala ka? Kano sana? Karon gud. Kamabalak una ko ah. Amhanti ka, Dad. You should know that. To think pa nga nag-uban mi ni Danny ganina. Actually, wa mi mag-uban. Nauban lang siya nako kay wa siya choice. Kay giilad nako siya. Nagtuo siya nga ako mao ikaw diyang nanawag siya sa opisina. Pero ako ang mitunga sa simbahan. Ang man awayon ko niya nga namami atubangan sa Ginoo. Ug pagkahuman sa misa, gipasakay ko siya sa akong sakyanan. Apan karon lang mauli. Oo, kay wa man ako siya iuli. Gidaman ako siya sa akong mga barkada. Diin. O nagpabukid mi. Birthday sa akong barkada. O dito giheld. Way nahi mo si Daniela. Ang magbuambak siya gikan sa akong sakyanan. Unsay inyong gibuhat dito? Nganong may kiss mark ka ng imong liog, Oliver? Oh. Ha? Kiss mark? Ah, kini? Grabe. Abtik lagi hapong kag matahang tol karon dan. Grabe. Imagine,
Nakita pagyapon nimo? Bisan sa imong sitwasyon karon? Unsay inyong gibuhat? Aw, buhat ko sa ulitaw og daga? Oliver, You bastard! Dad, kalma lang. Naunsa, mulahos ka malag-react nga wa pa gani makabati sa tibuok nga istorya. Wa man gani nga nadugay mi, kay unsaon nga naglami mami dito sa kuan gibirthdayan sa akong barkada. Nagdamang gud og daghang babae. Og mao to. Nadagit na ako ang usa. Akong gida sa usa ka bakanting lawak. Naglami. Nalimot na hinuon ko nga may kauban di ako. Nakalimtan ako si Daniela uban ako. Irresponsable ka gyud bisag unsaon. Sorry na. Ikaw ang nakaingon ng akong kahimtang karon. Mamanggani nga ako na mubantay nimo dinhi. Si Daniela lang papauli aron na nilalis. No, I don't need you here. Ikaw ang pauli. Ouch. Sakit to, dada. Ako ang imong anak. Pero wa ka magkinahanglan ako. Oh my goodness. Oliver, please. Sige na. Ako ni bahala din eh. Please. It's a no. Please. Big no. Sus. Nakasabot na si Jaime ko nga nung nadugay ko sa pagpauli. Busa ayaw nagkabalaka. Please. Ge. Yatod ko sa gubas. Unsa? Gano? Wa ka na makatultol sa agianan paingon sa gawas. Katultol, God. May sulti lang kong Dani. Kung unsa may kana, why not say it here? Confidential ba? Nga dili mo ko mahimong makabati. Sure ka? Maminaw ka sa kung isulti niya? Say it. Bahala ka. Imo ning gusto ha? Oliver. I love you. Oliver. Usay imong giingon. Say it again. O kalimtan ko nga anak ka. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!